Hi class, welcome to my YouTube channel and for today's video, yeah. Hi class, welcome to my YouTube channel and karon mag-bag grade ta. Atong tan-awon ang mga bag sa akong kauban unsay sulod. Okay. Nato sila sa bag. So, mag-bag grade ko. Ayo, na itaw dan ni. Mag-bag grade ko ah. Muna ang room ni Sir Philip. Hi Sir Philip. Dala ko sa masulot yung bag. Oh, nga naman ni mga panty dan ni. Hindi kutsilyo. Kadlok eh. Dala na to ang sulod sa yung baga. May sulod ano? Medyas? Medyas yung bag. Ha? Isapaw. Naibalunan? Ben, naisulot. May kanon. Sa pagyod. Nag-isa nung silupin. Ano sa pa niya? Hala, na-shy. Thank you. Thank you, love you. Saan siya? Thank you, love. Thank you, teachers. Thank you, teachers. Ano to sa sulod sa yung thank you, teachers na bag? Be? Oh my God! Hoy! Only here. Ang sulod sa yung bag kay Avon. Avon kong cash. Abon. Dito na ano to sa sulod. Ano sa sulod ane? Be? Ano siya toothbrush? Nga naman nadala toothbrush sa eskwelahan. Perfume. Ah, okay. Og na siya. Pants nga tag 3C. Na siya pants nga tag 3C. Na siya Mentos. Na yung mga okay, sakto na na. Sunod. Na siya slim ba? Maka ni wala away sulod iyang bag. Okay. Okay, muni sulod sa iyang bag kani. Mga kuan, so maka na siya sa ato account sa room ni Ma'am Kate atong i-bag grade iyang bag. Ayo. Ana mi sa Pikas room. Ayo, dani mi sa Pikas room ka Ma'am Kate. Hello, hi guys. Si hi. Oy, nay nangandam sa iyang bag. Si hi. Say hi to my vlog. Hi. Kani, di na siya. Kailan ang alam niya. Okay, mag-bag. Me, naka-block wait to do. Oh, mag-bag grade ko karon sa iyang bag. Unsay so beautiful sa mo. Magtanaw ta karon unsay sulod sa iyang bag. Mag-bag grade nga ganda man. Tanaw ta unsay sulod sa iyang bag be. Ay silupin. Naay. Opo na siya. Wipes. Tagpila na yung price nila. Tag 33. Makita na yung panty na doon. Naay blouse. Kita yung panty ginamit niya. Dili na siya yung wallet. Ano natin sulod sa iyang wallet? Sulod sa iyang wallet. Kwarta! Na siya. Bantay ginakit kay kapangawat na kit. Na siya. Sir Philip, nawala mo sa kalibo? Naraw. Be, patalaw sa kwarta, be. Be. Oh, ta, nilibot. Ara, daog. Oh, palit tanig, ano niya, ha? Lechon manok. Sunod. Na siya. Arte-arte man niya. Ina, magpalit. May kulon. Ano sa pag-isulod sa imong bag? Ha, na, di ay? Unsa ni? Pang gel. Gel. Nasa naong. Nasa naong. Aloe vera. Busy kay Aloe vera. Kadaghan ba kay ani? Pa-plus na kung sa kinantiyan. Na ay, unsa man ni? Sudlay ka ni. Paumot nga ano sila. Pahumot ka may sulod. Kani, abi na kog panty ni. Para sa ako na, oy. Unsa tawag ani? Sa ulo. Tapog yapon. Ngano mga personal hygiene ang sulod ani? Oh, suplada. Oh, suplada magini siya class. Oh, suplada. Naong pala ano, suplada kayo. O na siya sabon. Ngano man may night. May shampoo. Rosariohan. Oh, very good si Ma'am Kay. Dapat ani siya magkuan ba? Tawil na Hoy! Hoy, unsa ni? Hoy, unsa ni? Kamu na unsa na di ay. Yak. Damak na siya. Oh, unsa man ni ka? Oo, nagkano. Kit, okay na pala yung gikano. Duwang toothbrush Unsa pan? na yun. Charger, mga unsa man na din na. Damak kay sa... Unsa man ni mga buho-buho man na na dia. Dani kani. Oh, lipstick. Napagidbukat pa man. Unsa ni dani? Tabangi go kuno kana ako kay Gabre. Ako na ga-vlog, ako pa Gabre. Ang gabag, Gusto ko ka? Di Gusto ko ay. ka? Yarins pa ba mo ron? Di ay. Unsa suluan ni? Hala, humok man. Mas. Mas ba? Basta sa gid lahi lagi di mga babae daghan kay mga arte-arte. Unsa pa gyud ni? Mga lipstick man tanan, yabi. Ambal. Ambal. Og
Nail cutters. Ganong na stapler, na white rabbit na. Bogok! May trapit na! Snowbird. Okay. Sulod sa mga bag ni Ma'am Kate. At tutas ako ni Ma'am IB. Atong tanawon ang sulod sa iyang bag. Ta. Ano. Wala may tao. Beng? Asa si IB? Ayo. Okay, mag-bag-grade ta karon kay wala si Ma'am IB. Bahalag imong tagkawatan. Tanaw na to iyang bag. Muna iyang bag. Gaan way sulod. Hoy! Hoy! Aw, dai abi na pag muna iyang bag. Wa may sulod. Unsa na ako i-bag-grade ani oh. Sabi ta ato sa sulod. Naisudlay na. Na ito mga listahan man sa nakangautang. Ansa man ni? Oy, nasay. Guba anti para. Di para. Kabila gid ang dato nako amiga kay dagan kay og. Naibag nga may sulod. Napaibag nga naay sulod. Okay danita. Kagamay-gamay nga laos pero mapagkaon ang sulod. Naay king flakes. Pangtawid gutom. Oh, wala na sulod. Naay cellphone. Oh, kwartahan yung kinakong amiga Wala ng sulod cellphone. lagi. Naay tubaw. Sa pagyod. Wala ni guys dudoy ay. Sa man mga USB. Dayon. Ay, lovely. Nasay bag. Ano to pilay cash ani sulod be? Ano to. Kapoy kining mag-vlog ba nga ikaw pay mga bri. Hala daghan kay kwarta. Uy, bayad na sa akong pagtanom. Napay dollar so. Uy, bayad na sa tanong buong. Sa pagyod. Wala na. Atong iho. Wala na sulod yung bag. Ay, Jis. Okay, mo to siya ang sulod sa ilang mga bag. Hugaw no, mga hugawan day sila ba? Gubot kay ilang bag disorganized. Isa, napa ba kayo bag grade sa inyo? Napa ko i-grade sa inyo? Wapa siya ba? Nari mo uyab oh. Ikaw ko na ako imong giba. Waka balong ako na. Oo, ako pala mo. Kani oh, ako niya kita ani. Ala. Tila makita kong naong nara ko oh. Ay. Di ay? Nara nagtalit ko siya. Anya? Buhat gibiyaan ra ang among mga bag wala i-arrange. Okay. Wala sakto? Sir Phil, kabisi ba ka vlog mi dani gusto ya. Ang sayang story sa akong game nga vlog. Ayo ba kay ginuot ang among kwan. Nangipos na pod mi. Kabalo mo na wala akong 1,000. Yeah, hoy. So that's it class. Thank you so much for watching sa mga wala hinungdan nga vlog. So mo to yung mga sulod sa ilang mga bag sa mga kauban. Mga kuan ba? Yeah, puti sulod silang bag. Di ba pwede tag ano ba? So, yeah, thank you so much for watching. Ah, sa YouTube ba? Halagain pa man ko sa akong vlog. Yeah, thank you so much for watching. And for those nga pa nagka-subscribe sa akong YouTube channel, Johnny Mediante PH. Don't forget to click the subscribe button and the notification bell. Thank you so much for watching.